and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kimahayan ko ang langit. Gusto ka, Christy? Sakit man itong dawaton, naman mawagin ka na karoon posibleng mahitabo. Napatay na si Julis. Patay na akong asawa. Kana. Mo ni gusto ko nga imong una-unaon dinan. Nga patay na siya. Kay mo samutang ang kasakit nga imong bation kung maguna-una ka pa. Nga buhi pa siya. Unya uwa na Junis nga mobalik pa. Sige. Mamalik na kita sa syudad. Mamiya na kita rin dapito. Ako siyang giingnan. Nga lang mo apas pa. Tungod sa kalayo sa maong probinsya o kasudlunon yun nini. Ay nga nung iya masab ko nuning apason, sir. Nagpaabutong lagod niya nga mauli kini. Kana tungod kay hasta. Nakip ang amahan ni Kristi. Day kong supag iningilang pagdugol o usab sa kong anak. Kay kasakit sa dugan na kunog yapon ang maani ni Kristi. Kung magkabalik ang ilang relasyon sa umaabot. Tungod kay buwagan na kunog yapon siya ni Rinan. Kuluoy sa bintahon sa amahan ni Kristi, oy. Hasta siya naugta sa iyang anak tungos pagsigi ni paduol kang dudong Rinan. Ako siyang gisaharan, Petra. Kamutabang kog hangyo sa akong anak. Nadili na mo patol pa ni Kristi. Kay makaluluoy lang si Kristi. Kay biyaan na yapon siya ni Rinan. Mao ba, Major? Mao ka na, madam. Gisuhid na mo ang tibuok kabukiran nga may posibleng kidad-an sa mga puganti nga midagit sa imong anak. Apan, wa gyud na mo sila ikita. Taas gyud nga panahon ang among gigahin aron sa pagpundo sa mong dapit. Apan, wa gyud kami nahim. Nga sa ato pa, Major. Hunungan na lang yun ay ninyo sa pagpangita ang akong anak. Ha? Major Ricardo Porzuelo? Pasagdi lang. Amo kinimbalikan og susi ang mong dapit. Istar kami dito pagbalik o pipila ka adlaw. Apan kung dili na gyud namo sila ikita pa. Kawaton lang nato ang tanan. Nga wa na gyud sila sa mong dapit. Ug ang imong anak. Wa kinadad-a sa ilang pagpalayo. Ila yung kini nga gipatay. O gilubong sa dapit nga sila ra na sayo. Major, kung patay naman gani ang akong anak, gusto na ako nga makita siya bisan pa ang patay na lang niyang lawas. Aron mahimutang na ang iyang kalag kung patay naman gani siya. Renan, inig-abot tato sa syudad. Magkuyog unya ta sa Santo Niño. Aron magpamisa ta sa kalag ni Junis. Aron mahilangit kini. Kay makaluluoy siya. Nga gipatay sa mga pugante. Human kini lugosa. Christy, mahimo ba? Ayaw pagsulting sa ama na. Dinanahibaw ko nga mao kanay naaron sa imong una-una. Apan gusto mo lang alimbungan ang imong kaugalingon. Ayaw, anak. Kay mas budak ko lang ang kasakit kabation mo. Kung magsige kag handom sa mga sa taong nga patay na. Usa may gusto nimo? Nga magpaabot ka sa dili na gyud mo abot? Ayaw sabta nga gitungo ko si Janice, ha? No, dili. Ang sitwasyon, ang mga panghitabo lang ang akong gibasihan. Hapit akong butulog kabuan nga nawa siya. Hasta mga puganti na hanaw. Pusa rin ang kalimti na si Janice sa hingpit. Wa na siya. Patay na siya rin.
Busa dayang na lang nga nakabalik na kitingali ang ilang relasyon. Gusto na kinunta ko nga magpakita ni Marinan. Kay ikaw ang kimahalog ikong man ako. Paano si buhaton ko? Mahalo ko nga ba dili ka mo tuo nga ikaw ang amahanin ng akong kisapag. Gila ka na, Sab. Wa ka na lang gila yung mahimo gawa sa pagpunay gilak. Mao na lang na yung mahimo ta. Magsige tag pundo ining payag. Magsige tag gasto unya. Uwe kwarta nga moabot nato. Junis, dako pa ko problema nga sulbaronon dito sa Mindanao. Kusa sige na. Balik na si mong bana. Di ka gani mo balik niya, bahala. Bahala na ka diya. Biyaan dagi ka din eh. Masaylo ako, Alvin. May problema ka pa tuon nga angay mong atimanon. Basta, sige. Magahimo ka na sa pagbiyan ako. Masagdi na lang ko din nga mag-inasara. Biyain na lang ko din ni Alvin karon dayon. Oh, Junis. No. Di ta kabiyaan din nga ikaw lang usa. Gusto ko nga mubiya nimo kung makita ko na ikaw nga tuwa ka na sa mga kamot sa imong bana. Busa ta na, magkuyog ta. May taon tang gistiran ron sa imong bana. Ayaw na. Ako nalay may baho sa akong kaugalingon. Biyain na lang ko. Kayo na hunaon ko pa kung hangay pa nga magpakita ko niya karon. O mapauli na lang una ko sa amo sa syudad. Kuyog na lang si mong banang mubalik sa syudad. Dili mahimo nga mukuyog ko niya. Kay iyang gikauban karon ang una niyang uyab nga si Christy. Basin og nagbalik na sila. Og dispatcharon na unya ko og sulti sa akong bana kung makita ko niya nga mapdos na. Kana kanian ni siya ining gapita. Ikaw gyud ang iyang tuyo. Busa pakita niya karon. Karon dayon. Ay lang mo na siya sulti nga mabdos ka. Di pa masana kayo maklaro ng tiyan nimo ba? Adto lang siya sulti inig abot na ninyo sa inyo. Huna-hunaon ko pa ka na. Kung angay ba ko nga magpakita niya nga naa si Christy. Basta ikaw, biyain na lang ko. Larga na lang uguna sa syudad. Ako na di pahala sa akong kaugalingon. Basin ugma, musunod sa ko ugbiyahe pa doon sa syudad. Sige na. Una na lang ugbiya. Mularga ka naman ka sa Mindanao. No. Di ta kabiyaan nga mag-inusara dinis payak. Sa gikaingon ko na. Unya na kumubiya. Kung makita ko na ikaw nga tuwa na sa mga kamot sa imong bana. Niya na kita sa syudad. Gigutom na ko na. Parehas ta, ako sab, kigutom ko. Mga tao na tagakanan, Renan. No, ayaw na. At tulog ko sa bahay mo kaon. Ilaw sa ling imo uto sa bahay. Ihatod ko. Mga ulang gud una ta. Humantag pangaon sa kawas, ihatod ta ka sa inyo. Ah, diya ay, anak ta diya mo parking ay. Class nga restaurant ka nang naa sa unahan. Mga on sa ta diha, una ta ka ihatod sa inyo. Unsa man? Punan pa nato ang atong order, honey. Oh, Oh. Renan? O, osto na ni. Dagkali ka ning order mo. Di ato mahurot. Kuan lang kung mahimo. Pag-order ko sa kaputilya nga atong mainom. Mainom ko gamay. Aron ini kapot sa bahay. Matuog na ko ditso. Mag-order ko og atong mainom, pero ikaw lay inom ha. Kay di naman gud ko mo inom. Oh. Ha? Uy, milagro gud. Ikaw, Christy, di na mo inom? Nga, mas mainom ka pa manggani ka na ako. Taod-taod na ko nga wa na mo inom, Renan. Dili kay ang pag-inom lang ang akong gibiyaan. Hangtod na ang akong pagpanigarilyo. Ako nang gibiyaan. Mao ba? Nganong nibiya man ka? Dili ba mato ni mo? Di ka gid makabiya sa pag-inom og pagpanigarilyo? Gituyo ko nga biyaan ang tanang bati nga buhat.
Kay mo na gitambag sa hikala kong doktor. Nga kung gusto ko na ko nga makaanak, biyaan ko ang pati nga bisyo. Unsa? Okay, diyan na to sa inyo, honey. Oh, Renan. Sige. Salamat sa imong pag-unong nako, ha? Uway sa payan. Higala tagod ka. Busa angay lang nga unong tagit ka. Okay, sige. Manawag na ko ng auto nimo. Og ikaw, lawas na uli sa inyo. Okay, sige. Oh. Christy. Iyagkan ko nimo. Pastila nimo. Hinigala na tong haw ka, oy. Sige na, kanaog na. Magkapaway ka na. Kay ako, inikabot ko sa bahay. Mo relax up ko. Sige. Og, usbon ko. Salamat, Christy. Hapit na. Hapit ko na ikaw makuha pagbalik rin. Hapit na. Unsa? Oh, mao ka na, Alvin. Karon ko pa mahuna-huna. Nga dili na tuod kita angin nga mag-uban pa og dugay. Pulos kita may tagsa-tagsa kagimuton sa atong kinabuhi. Busa na kahukom ko nga magpuwag-puwag na kita sa hingpit. Salamat. Salamat nga nakaunaw ka na gini, ana. May problema pa magug ko nga dako kayo. Nga angay na kong sulbaron tus Mindanao. O ikaw, may bana ka. Nga angay mga pasabton sa nitabo ni Moron nga nagsabak ka. Nawa siya masayod nga siya ang amahan. O bitaw. Busa Alvin, ugma sa sayo sa buntag. At doon ta ang giistara nila ni Renan o Christy. Ug bahala daw naa si Christy. Magpakita na ko sa akong banaw. Asawa ko ni Renan. Pinakaslan ko niya. Busa ko nakabalik man sila karon si Christy. Wa gid siya mahimo gawa sa pagpalayo sa akong bana. Sige. Ugma sa yus buntag. At doon ang giskara ni Renan. Aron mabalik ka na sa imong bana, Chunis. Og ako, mularga na paingon sa Mindanao. Okay, men. Niya na kita sa Maong Dapit. Nga gidalan sa mga pugante ni Julis del Carmen, nga asawa ni Renan. Katapusan lagi dato kini pagani. Kung wa pagani kita mahimo sa tulog ka adlaw tang pag-ista dinhi. Mamalik na kita sa syudad. Og di na gyud kita mo balik pa dinhi hangtod-hangtod. Okay, men. Tara ka mo. Sugda na nato ang pagsuhid sa tibok Dapit. Move! Yes, Major!